Ang pagbukas sa kasing-kasing alang sa mga kabus nga kinahanglan ang gitutukan sa pamalandong sa Semana Santa. Kini ang gipahugtan o gipalapdan pa sa Cebu Caritas sa simbahan nunod sa subli nilang pagpaila sa Alay Kapwa 2023 Lenten Program. Anong report? Sulod sa Caritas Compound, ang mga tao nga nagpahiling silang panglawas gumikan sa gihambin yung balitian nga libre. Mapasalamaton sila kay libre usab ang tambal alang kanila. Busa emosyonal sila kay nabatyagan nila ang pagdawat kanila isip kabahin sa katilingban. Malaking ang tulong sa katulad. Nagpapasalamat kayo. Ay, salamat ho. Talagang maraming salamat. Unang-una ho sa ating Panginoon Diyos. Salamat ho. Pasalamat jud kami sa diri nga naadyoy hatag ng mga tambal. Kabahin lang sila sa tulog ka mga programa sa Caritas Cebu, kagilangkuban sa humanitarian, developmental ug ang justice and peace. 1975 pa nalusad ang Alay Kapwa sa simbahan ug padayon kining nagkaserbisyo hangtod karon ilabi na sa mga nabiktima sa katalagman. Samtang 200 ka mga balay ang napatukod sa Caritas alang sa mga nabiktima sa Bagyong Odette sa Sugbo uban sa panabang sa mga parokyano sa nagalain-laing parokya sa Sugbo. Aduna usay nahatagan og scholarship nga mga tinun-an. Our theme for 2023 Alay Kapwa campaign, enlarge the space of your tents. This is coming from the Synod on Synodality. God is calling us to be more inclusive and extend our help, including stranger and in another faith. We do not only cater to the needs spiritually, we not only cater academically through formation, but also we cater to the social needs of the people through social action. Katambayayong sa programa ang mga taong way kapool sa pagpaambit sa ilang grasya pinaagi sa donation. Target sa Caritas nga makatigom og 8 milyones pesos karong tuiga aron mas daghan pang mga tao ang matabangan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.